Andam na mga eskwelahan sa Central Visayas sa pagbukas sa klase karong Agosto 29. Apan adunay classroom shortage nga moabot sa kapin 900. Anang report ni Alan Domingo. Sa Tabunok Central School, nagkinahanglan unta sila og 95 ka classrooms apan adunay 45 nga magsilbing classroom sa kapin 3,000 ka mga tinunan. Matag classroom adunay 45 ngadto sa 50 ka mga tinunan apan napangitaan na kini pamaagi sa pagbukas sa klase unya sa Agosto 29. Yeah, in which ato ba yung problema is classroom structure. So kami nagpares-pares gyud na ang among sa usa ka classroom duha gyud na ka klase. Si grade 1 and grade 2 duha sila pero morning and afternoon. So si grade 1 6 to 12, si grade 2 12 to 6. Grade 3 and 4 sila sa partner. Mato ni Dr. Salustiano Jimenez nga mokapin sa 900 ang kakuwangan sa classroom sa Central Visayas tungod kay ang uban ayuhonon pa human magusbat sa bagyong udet. Sa kasamtangan, adunay 4,000 ka mga classrooms ang rehiyon. Naunta, magpa-enroll na gyud og sayo. Kay aron ma-count gyud nato, makaihap na dayon ta nga before sa sugod sa klase, makahibaw na ta nga o kaning eskwelahana di ay kulang kaning sugwak. Kay naa manggoy mahitabo Sir Alan nga kaning eskwelahana sobra og classroom. Gawa sa mga classrooms, kuwang usab og mga magtutudlo sanglit. Ang uban animpalad na sa laing nasod matod sa DepEd official. Sa pagkakaroon, adunay 1.5 million ang ma-enrollees sa mga public schools sa tibok rehiyon ug posibleng musap ka pa kini. Bisan pa man sa problema nga nasinati, andam na ang DepEd sa maabot nga pagbukas sa klase. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.